Ikakawhaag usa nga Dominggo sa Ordinaryo nga Panahon, Agosto 23, 2020. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Adtua kining tinugyanan nga atua sa Sebna, nga maoy nagdumala sa palasyo sa hari, ug ingna siya. Palaputon ko ikaw sa imong katungdanan, ug gikan sa imong nahimutangan. Niadtong adlawa, paanhiun ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, anak ni Hilkias, ug suluban ko siya sa imong bisti, ug baksan ko siya sa imong bakos, ug itugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang pangulo sa mga molupyo sa Jerusalem ug sa Huda. Ug isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya'y moabli niini, ug walay makasira. Musira siya niini, ug walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, daw usa ka ugsok, ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing, kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Nagasimba ako didto sa imong balaan nga templo. Pasalamatan ko ang imong ngalan tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ang Ginoo hataas, apan nagatan-aw siya sa mapaubsanon, ug nakaila siya sa mapahitas-on gikan sa halayo. Ang imong kaayo, O Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, pagkabahandianon gayud sa Dios, ug pagkatulogkaron sa iyang kaalam ug kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom? Kinsay makasabot sa iyang paagi? Susama sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo? Kinsay makatambag kaniya? Kinsay makahatag kaniyag bisag unsa aron iyang baslan? Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang, ug nahimong mao karon ang tanang butang pinaagi kaniya ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo.
Unya, miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo. Ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tawo, kinsa man ang anak sa tawo? Sila mitubag. Maoy nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan ka gayod, kay kining maong kamatuoran, wala mo abot kanimo, bisan sa kinsang tawo, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa, sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia, ug bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya, gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.